Kag batay nga gisagi ko kamay isang gamay kang baulot na pre. Kasi kamay isa nimong mais ba? Bawo. Sa tanaw na dili mais na pre. Tingano ga baul di ka pre? Oh, nagbaul ko bro. Ginauraw og sanggi oh. Baling daghanang kawatan ng barangay na pre. Sula pre, ako nabala pre ka construction worker man kuno ka pre. Mao kay pre nohol man kung wala pa klaro ara pre niya. Nagsanggi ni pre oh. Baling. Ay, imo nga ding mais ni. Oh, ako ning mais ni. Ana, naay galaing kasanggi. Oh, dahil na sanggi oh. Kinsa man tuoy nagsanggi ana pre nga man sa kupog ka bantay. Wa ka patin nga naagi tong isang adlaw dring tao diri nga nagdalaw bukag. Naapoy na bantayan pre. Gamayng tao to siya pre, galukso-lukso man to diring dapitara. Pero Na, mao to gi istorya sa musulingan na pre. Nay nagkaskas diri pre. kaskasa na pre, sa una raman na pre, tuo kaskas pre. Nah, kaskas ang diri. Karon, mahapit na sa isang mutuyok ron pre. Amin na ron pre. Wow, kaskasa pre, tuo na kaskas Nah, pre. kaskas na. Nauna na lagi pre yo. No, no pre wala. Wala pre, dili ron pre. Nalibang ra ron. Na lagi pre. Asa mo dapat pre? Lagi pre. Di na gyud maayog yun. Kas na gyud pre. Asa siyo? Ay, buka pa dito pre. Tara. Na lagi pre. Ano pre? Ay, ano Diyos sa pagkakabili pre? Hindi ako pre. Kapsi mo ko dito. Luwa pa. Sugat ko ni Ron. Di, watangan ko ni. Ito tumuan ni Didi. Sa mga ani Diyos. Ngin, tago ko ni, balbal adto. Sige, balbal. Pagdi ako'y balbal. Asa ba daw? Pre, kabantay ka ni, katutukan ba isa kauban pre? Nata diri, dagan to diri. Asa balbal di ron? Kasunod pre, kasunod. Kasunod. Para akong tutok kauban pre. Hindi, ako ba daw? Batuon ra ron. Ako apasun to pre. Tayo terbang buang ko, kay iko di karon. Asa? Hop. Igo di ron. Nan, igo dito. Jawa di gi kamdutan. Subagayo na to diri. Subagayo ka pre. Pre, Padagan. Isuga di kayo. Sige disuga. Asa mo pre? No, di abante mo ako pre. Bos. Naano na to gid pre? Ay di ba? Di ba pre? Kasi kasi pre. Uy. May balbal dito. Ha? May balbal dito sa mo uy. Uy, ay mo kahadlok. Kaya ito ning orasyonan, piwal lang inyong mga mata. Nasa ko pangin eh. Amoy putang ni pudi putang mo Oh, eh. butangan nyo, butang. Yung nga inyong mga mata. Yung mata. Yung ugot na baga ano eh di na. Adi na. Di na. Ara. Ara. Oh sige sige. Yung Sunan mo kwat. No, di kayo dalagan. Ay, wakwak lang. Kol, manor, namugnaw naman ka, Kol, namugnaw naman ka. Noy, okay na noy. Lah, balbal man na. Ikaw, di kayo dalagan. Oh, yo, what's up? Okay, na man namon shooting karon, medyo hapon na siya. So, kini dapita, kini nananaw diri mo na yung mga tagya sa yuta diri mo gihulman sa mo gi-shootingan namo. So, mga shoutout nyo. Ay, shoutout nga pala usab sa Estabiletos Gang sa Montalban Rizal. Set up ako ni Raymart Inot og si Benji Yano, ako partner na. May ko na siya kung kasuganan mo mo-order mga portar, mga jam tanan kay furniture na siya. Taga kuan, naring Pandan. Yes. Okay, salamat. Subscribe guys. shoutout ako si Elin Okutad, si Michael Kutad, o si Yulin Tarahili. Okay, shoutout ko sa mga silingan na gwapo. Okay, shoutout sa mga sumikat sa Murat. Ay, salamat. Ikaw kun. Shout out Uncle Ricky Joseph. Ano mo tangi mong isa ka YouTube channel? Oh, nga pala, subscribe din mo po sa GR Vlogs. Okay, bye-bye.